May buntag, mga kaigsonan din sa Carmen Public Market. Aniya kami karon din sa inyong dapit. Kay magdala kami maayong balita nga pulong mao ang pulong ni Yeshua HaMashiach Yahweh Jesus Christ. Tungod kay niya nata sa katapusan nga mga kapanahonan mga igsoon. Atong niya nata sa katapusan nga mga adlaw mga igsoon. Usa mga igsoon, mangandam ta sa atong kaugmaon, atong hunahunaon nga niya nata sa katapusan nga mga adlaw mga igsoon. Itong yan nato nga atong kinabuhi nga ato kan Jesus Christ. Tungod kay siya lang. Walay lain nga makaluwas ka nato mga igsoon. Naingon diya sa yang pulong sa Ezekiel 18:32. Dili ko malipay nga mamatay ang usa ka tawo nga usa ka makasasala. Palabihon pahinuon nga maghinulsol siya sa iyang mga sala ug mobalik siya kanako. So nag-ingon gyud ang Ginoo mga igsoon nga usa kita ka makasasala. Gusto niya nga muduol ta kaniya. Ipaubos na to atong kaugalingon. Mga yutag pasaylo sa Ginoo. O itugyan nato nga atong kaugalingon ngadto kan Yeshua HaMashiach Yahweh Jesus Christ. Magkinabuhi kita mga igsoon nga balaan. Tungod kay ang Ginoo balaan man. Kinanglan sad nga mutuo kita sa balaan nga mao ang buhi nga Dios. Nagaingon dia ang pulong, simbaha ako ninyo sa kamatuoran, espiritu o kamatuoran. Kay ako, sa kabalaan, balaan ng buhi nga Dios mga igsoon. Basta, muduol ta kaniya, magpakabalaan ta. Kay wala, dili kita kasunod sa gingharian sa langit. Kung doon na patay mga sala, nga gitago-taguan sa atong kasing-kasing. Tabangan nato itong kagalingon. Makigrelasyon kita kan Jesus Christ. Kay di kita kasunod sa gingharian sa langit. Kung dili ta makigrelasyon kan Jesus Christ. Nadya sa Juan 14:6 nagaingon siya. Ako ang dalan, ang kamaturan ug ang kinabuhi. Walay makadto samahan sa langit kun dili moagi gyud kanako. So yan ang hibalo mga igsoon. Nga di kita kasunod sa gingharian sa langit kun dili pinaagi lamang kaniya. Tabangan nato siya. O tabangan nato tong kagalingon. Tugyan nato kang Yeshua HaMashiach Yahweh Jesus Christ ang atong kinabuhi. Makigrelasyon kita sa buhi nga Dios tungod kay munang gusto sa Ginoo mga igsoon. Nga doon na tayo kasing-kasing nga masilugtanon nga to kaniya mga igsoon. Ipaubos nato ang atong kaugalingon. Paubos tangtangon nato ang garbo. Tungod kay kanang garbo mo nang makadaot sa atong kinabuhi. Tungod sa garbo wala ka na'y pailob. Piling nimo ikaw ang labaw sa tanan. Pero hunahuna ang mga igsoon nga napay mas labaw pa nga gamhanan nga mao si Yeshua HaMashiach Yahweh Jesus Christ. Busa magkinabuhi kita subay sa kabubuton ni Jesus Christ. Aniya na ta karon sa katapusan nga mga adlaw mga igsoon. Wa ta kabalo kung kadusa siya mobalik apan ang atong buhaton nga mao ang pagpangandam. Andamon nato atong kaugalingon kay aron sa pagbalik sa Ginoo dili ta hubo or wala tay sapot tungod sa atong mga sala. Mubiya kita sa pagpakasala mga igsoon. Tangtangon nato ang tanang mga dautan sa atong kasing-kasig hunahuna. Itugyan nato ang atong kinabuhi ngadto kan Jesus Christ. Magpagiya kita sa balaang espiritu ni Jesus Christ aron kita makasulod sa gingharian sa langit. Pinaagi lang ng pagpakabalaan mga igsoon. Malipay ang buhi nga Dios kung doon na tayo kasing-kasing nga mapapagsanon, mahinulsulon, o mahigugmaon ngadto kaniya. Dosa mga igsoon, nag-awhag kami kaninyo nga unta inyong tagaag dili ang pulong sa Dios nga inyong nadunggan karon. Ayaw ninyo paghahiya inyong kasing-kasing. Kung nakadungog kamo sa pulong sa Dios karong adlaw, ayaw paghahiya inyong kasing-kasing tungod kay wala gid mahimot ang Ginoo na nang atong ginabuhat nga mga kasalanan mga igsoon. Tagain ninyo bili ang pulong sa Dios tungod kay ang pulong sa Dios mo'y atong kaluwasan. Di gid ta kasunod sa gingharian sa langit. Tungod kay nagpabili naman ta sa sala mga igsoon. Ang gusto sa Ginoo nga mobiya kita sa pagpakasala.
magpakabalaan kita. Doon kita kasing-kasing nga mahigugmaon ngadto kaniya. Gimahal kita sa Ginoo. Tungod sa iyang gugma kanato, nagpalansang siya sa cross. Namatay siya sa ikatulog adlaw na banhaw siya. Tungod sa iyang gugma sa tibuok kalibutan, iyang gihatag, iyang gibuhis ang iyang kaugalingon aron kita maluwas. Unsay ang gusto na, unsa may angay natong buhaton? Kinahanglan nga ato siyang tuohan, atong dawaton nga si Jesus Christ mao'y atong kaluwasan. Di kita katog langit kun dili ta motuo nga si Jesus Christ mao'y buhi nga Dios. Buhi siya nga Dios tungod kay siya gahimo sa kalibutan. Ang iyang gidadumtan mga igsoon, wala siya malipay. Anang gisimba nga mga mao ang rebulto mga Dios. Nagpahibalo lang ni sa pulong sa Ginoo. Kay ang Ginoo gusto gid siya nga siya gay atong simbahon ang espiritu og kamatuoran. Gitunglo niya ang mga tao nga nagsimba anang mga Dios. Kay nag-ingon ang iyang pulong dito sa Exodus 20 verse 3. Ayaw kami pagsimbag laing Dios, gawas kanako. Yan atang gitudluan. Ikahibalo na niya mga katawhan. Nga dili nga gusto nga musimba kitag laing Dios. Gawas siya lamang. Tungod kay siya naghimo sa kalibutan. Siya nagbuhat sa tanan. Siya naghatag ka natong kinabuhi. Or unsay atong ginasimba. Ang mga larawan, mga rebulto nga hinimo na sila sa tao. Dili na sila kasaligan. Dili, wagid na sila gahom mga igsoon. Kung nagsalig ka na, gitunglo ka sa buhi nga Dios. Ang gusto ni Jesus Christ, nga siya lamang atong tuuhan, ang buhi nga Dios, ang gamhanan nga Dios, kay siya nagbuot ng kalibutan. Mag-unsa man ang atong katigayunan, daghan kay tag kwarta, daghan kay tag negosyo, daghan kay tag sakyanan, daghan tag mga balay. Apan wala kay relasyon ngadto sa buhi nga Dios. Useless lang na mga igsoon. Wala na ibili ng katapusan ng mga adlaw. Tungod kay mabilin ra na. Di nato na madala ngadto sa laing kinabuhi. Mga hanaw man ng mga butang ng ibabaw sa kalibutan. Apan ang pulong sa Dios, wala gid na pagka hanaw. Magpadayon kini hantod sa hantod. Ang Ginoo nagandam kanato sa bagong langit, bagong yuta. Dugay na nagyandam mga igsoon. Apan ang wala maandam ang mga tao na ang mga tao ra, wala ka sila maandam. Tungod kay wala nila pangandami ang pagkatubang nila sa buhi nga Dios nga mao si Jesus Christ, Yeshua HaMashiach. Sa tuuhin ninyo nga si Jesus Christ gyud siya gyud ang maghuhukom ning katapusan nga mga adlaw. Hapit na siya mabalik mga igsoon, walang takabalo. Ang ato lang buhaton nga mao ang pagpangandam. Magpakabalaan kita, mubiya kita sa sala. Dili ta magbuhat sa mga sala. Tungod kay ang buhi nga Dios, dili malipay. Kung doon na kapay mga sala, diya nga gitago-taguan diya sa imong kasulod, sa imong kasing-kasing. Tabangi inyong kaugalingon, nga pag-abot sa buhi nga Dios, dili kamo niya kahukman. Dili mo makatubang sa buhi nga Dios nga hubad. Wala mo'y saplot tungod kay nagpadayon man mo sa pagpakasala nining ibabaw sa kalibutan. Ayaw tuhuin ninyo nga pagbuhat ninyo sa sala. Walay nakakita kaninyo. Nagbuhat mo sa kasalanan. Nagbuhat mo kay abi ninyo. Walay nakakita kaninyo. Apan, timanin ninyo mga igsoon. Kung unsa imong gibuhat sa tago, ang mata sa Dios hayag pa sa untong totok nga nagtan-aw sa ibang mga binuhatan nga wala niya kahimot dinis kalibutan. Tabangin ninyo mga igsoon ang inyong kalag. Moy atong andamon mga igsoon ang atong kalag tungod kay muning mo atubang sa Ginoo ug madamlag kung iyan atang hukman. Wala gyay makabalibad niya ni. Di gid ka makapanalipod, di ka na gid makapamalibad. Di ka makaingon nga Ginoo, ayaw sa kagukme kay wala pa ko nakagbag-o. Wala pa ko nausab ining ibabaw sa kalibutan. Karon panahon na mo'y gihatag sa buhi nga Dios nga magbag-o ta. Magpakabalaan kita mga igsoon. Biya kamo sa pagsala aron makasulod kamo sa gingharian sa langit.
Kay wala gyud makasulod sa gingharian sa langit kung doon nakapagigyoy ginabuhat nga mga sala dinis ibabaw sa kalibutan. Di kita makalimod mga igsoon tungod kay unsay atong binuhatan aning ibabaw sa kalibutan. Record ni record na ni sa balaan nga Dios. Nakita sa tanan, nakita niya ang tanan natong mga binuhatan, maayo man o dili maayo ining ibabaw sa kalibutan. Ayaw ninyo ipairal ang inyong garbo. Kay ang garbo gyud wa mahimuot ang Ginoo na. Tabangin ninyo inyong kagalingon mga igsoon. Moray ang gusto mga igsoon nga magbag-o ta, mubiya kita sa pagpakasala. Kabalo naman ta kung unsay mga sala nga dili gusto sa buhi nga Dios. Kabalo naman ta kung unsay mga sala nga wala siya malipay. Kanang atong mga pinulungan, mga istorya, nga matag istorya nato, naay palaman nga YAWA, wa gyud malipay ang buhi nga Dios nana. Kung munay imong sampit mga igsoon karong panahon na. Pag-abot sa panahon, munay mo dala ninyo dito sa kalaglagan. Munay mo dala ninyo dito sa linaw nga kalayo. Tungod kay si Satanas, munang gandam sa buhi nga Dios ang interno. Wala na buhatan ni Jesus Christ para kanatong mga tao. Kundili iyan ang ginahimo para sa kang Satanas. Maninguha ang si Satanas nga maglimbong kaninyo. Kutob sa iyang mahimo, limbungan niya ang tao. Kaya di niya ang gusto nga siya rin masugba dito sa interno. Gusto ni Satanas nga ang tanang tao dito sa ibabaw sa kalibutan, iyang mauban dito sa interno. Sa nakabalo na mo mga igsoon, kung unsay agay ninyo buhaton, paglikay kamo sa pagpakasala, hunong na kamo pagpakasala mga igsoon. Tabangin inyong kalag, hinuktuki ang ugma, kung unsay agay ninyong buhaton. O ang akmo lang din gipangayo nga tuhuin ninyo ang pulong sa Dios tungod kay dili kanimo labay nga kawang ining ibabaw sa kalibutan. Og salamat kayo mga igsoon.